Hi guys, mulakaw sa ako guys. Namadyon ni uli. Matumikuan Palawan. Kanay grasya kwaon. Nay nagpadaog 1,000. Pangpalit og kuan ni mama, Quaker Oats. Dagan kayong salamat si Jahang Apo. Hindi ka na si Jahang kuan guys, Apo. Apo as Mindanao. Dagatang driver, sweet lover. Ano na ra pa? Muwan ni karang kalimuot. Moy sakay ang mga tricycle. Mingaw kalsada gapujud mga tao. Maganda ni uli ko ano ba? Way mga sakay. Magpudyo na lang magit sa maglawlaaw kay maglawlaaw manggod gastos. Mahal na po plate eh. Maskin ako, pilihan na magpudyo kaysa maglawlaaw. Ako kay mulakaw ramang kung na itudyo. Nakapunit si Junukan guys sa ID. Ngipili ni Jades Guard. Basing na mangita, baluay po datagija. Ano na nang nilay claim. Ito sa bus. Nakapalit na may sa ni mama guys, Quaker. Wow, sa tubangan. Napadong na mi mo uli. Karidya trakadyo mi uli rapat mi dadyon. Uli rapat mi dadyon guys. Eh, mamasahiro pa rin ato ang driver. Ngita panik mamiso. Why kita? Asa nang ulan? Nipis ang dagat no. May nagbuhan ato. Wala na dito ka mo, padulong na dito eh. Oh, nag-ikot na nidaan. Nindot sila manganda muna. Parang di makan. Isa pa ka mag-ikot kung makuha na. Sakto dito dyan gibuhat. Advance ba? Init pa ganyan eh, wala ko na. Ilan kong na, nalalagay yung padulong eh. Wala na siguro kung mag-alik eh. Ha? Init na pa yung kanina, Hindi na pala dyan sa buwan. Nagawa na gani dito. Mingkoy, nagansa ka na Mingkoy. Nagansa ka Mingkoy. Ikaw na ninda. Medyo tagda ng duha ka. Tutoy diha kay Mugara.
Nalagay lang ko ano, Quaker Oats. Tag ko ano, tag 160. Handak ko maning nga putos. Nandiyan sukli. Darang ipalit nga kuan. Upia gidla mo kagpan, dugin ako nakakagpan. Gidla kog pan, palit kog tulo ka buok. Di puta palabi. Dara mao. Nagkuan resibo. Muang sukli. A few moments later. Hey guys, majong buntag ninyong tanan. Nako dari sa gawas kay sa na hanggi ili si brownie kaloy sa Ginoo. Na abtik-abtik man siya pero di jud dingan pares diha sang adlaw nga kanang siya ba. Bas kag karon na ni bag ora ko kay mura si jag na ay kuan gipamati gabi wakadyo ko nakatug kanang huna-huna damay na ingan nga basin kunog natuk-an di man pud na matuk-an kay agang ipakaon kay gamay ra man kanon ja sabaw. Agay nang ipahumok ng ilang pagkaon sa nahe kananay pakanon. Diyan naman po na sila tubig. Kaya nagaman na pagkaon naman po na silang paimnon o kanang tubig. Diyan na tubig dari hang gibutang. Mas kilid na. Na mo na ilang tubig. Na diha pirmi kay rong gusto silang manginom og tubig na itubig. Kaya naman to ningan basing kunong kuan hagi painom og tubig. Minatangan na nagtubig. Kadadlaw na dyan na sila tubig. Nag-ura ko ba? Kay natruma na ba dyan ako katong nahitabo ni Kuan, Aldin. Diyan karon na dito, hanggi pa. Lakaw-lakaw sila. Sige raman na sila doa diha. Ito Anang paimnan o Kuan karon guys. Yakult. Kaya ito sa tuloy, paimnan ko nog Yakult. Laroy sa ko dari ka rin dyan kay. Kapag na'y adlaw ba pa silang sa adlaw. Ang si mama, dito sud, wala po siya mag exercise para man na siyang huwatan o kanang exercise na kay nadismaya man na siya gahapon dali ra lagi na siya mawala nung kanang kuan pag-asa nadismaya siya gahapon sa ijahang dugo kay kuan naman po 150 nadismaya siya kay mao kuno gihapon siya exercise taas gihapon kuno ang kanang kuan dugo taas kuno gihapon ijahang dugo kapoy ra ba kuno sige exercise diyan dugo diyan dugo mara kuno gyapon mura sa dismaya wala si diyan kan guys pasagdan yun sa iyang gusto moran tato yang kalipay na si kusa gapon ka na dismaya man siya dali ra siya mawad ano kanang gana yan dapat nga din ako medyo exercise kay mao lang mo kuno gyapon sa exercise ja taas lang mo kuno gyapon nagijang kuan dugo kapoy lang mo kuno exercise matod panidya may mahimo guys sabten taman sa ginawa kun sa ijang kuan gusto kasi lang sa kudaris adlaw karidjot tanawag kon guys okra dagko na guys ang okra tambok ba japod bisa kuanin na pangabunuhi man ay abono hindi laman nabunuhan para organic nato niya hindi ko nabunuhan para organic dali ra kaadyo nagke nas mama dana sa kuan guys terrace si Junjun di ay galimpyo sa kuan ni giyan ay giyan nagalimpyo sa ijang kuan 30 kilo may klase ron sila giyan naglimpyo siya nagtakan kong dinengag takang akong dinengag way sidan mamalitan na Junjun og kanang kuan luto na daan kay daghan may mapilian basta luto na daan kay og magluto isa ra man kaputahi sa gamang mama kay sita ra man og lengsid ano nang mamalit na laman mi og kanang luto na kay rong daghan siya mapilian sayang man pud magluto daghan ja
gamay raya kanin manang malit na laman migluto na. Karong daghay mapilian. Amo nang payman og Yakult si Brownie. Brownie, hinam nag Yakult. Karira mo ang kuan payman. Brownie, ajujuk papaluya-luya Brownie na. Sunod jud kadto ni Alden. So si sa og mo inom ba palala ug di. Inuman. Oh. Very good. Pati lang mapus gudi. Leso pag mo gamon sa. Very good. Isa, ikaw sunod. Isa lang. Ikaw sunod. Hindi ka kainom. Kainom. Kainom ka? Painom na ko niyo mo. Red Horse. Sino ka Red Horse? Maghuwat. Diyan sa atong unahon kaya ron tambalan na iyang. Very good nagamang Brownie kay inom na siya Yakult. Kulong. May apobik na yun. Hindi naman gitijek-tujek. Dali Godi, dali. Andiyan na ka. Si Brownie sa una. Pero, Sige naman siya tujek-tujek eh. Buwangan. Nansa ka to siya gahapon? Medyo pa sakit-sakit Brownie kay lisod magkasakit. ikaw wala. Wala ka utin, be. Utin. Tanong sa utin, be. Yay, utin ng bata na mo. Pag-uwat kayo pa yun na ka. Hindi mo dakong mata, katong gamay mata. Budlat man ka, budlat. Si Budlat manawag si Insik. Budlat. Rot na. Rot na, di na si na, mura lagi siya magkurog, no? Awa, oh. Ano siyang mga anak man na siya? Ikaw na pod ko, de. Saan ka? Oh, busog na mo ba? Hindi ako lang yung gawas. Ano yung baba? Si Yakult na. Ano bata? Bay, busog na po. Busog na gano'n, inom yung Yakult. Kaya nag-Yakult ka na buntag? Yakult ka na buntag, be? Busog na mong bata, oh. Ang bata, bay? Ang bata ang magkukrog. Ang bata, bay? Ang bata. Hindi. Bakbak. May kalaban. Ang bata, be? Among bata. Ni inom og Yakult. Tara po, dyan si Mood pa, kaya puti-puti. Yakult ni. Jujug palo-jalo-ja Brownie na. Iya kay mayabo na. Imo nang kuano, mayabo na po na. Imo nang Pasag dira nas Godi kay human naman ka. Godi na pod. mayabo na. Imo na po nang itulod. Yung ben. Yung bata na yung boy. Yung bata bay. Yung utin sa bata asaman. Ang bata. Padigayon ng bata. Bibi ko mga siguro kabulan pa lang yun siguro ng mga ituya.
Bo, pag anak na daw kay gikuha naman ng ati. Matay na magnanay. Ama, magkurog kay po siya, oh. Inaana lagi sila magkaon, mura magkurog, mura ka namang atat kay mukaon. Pero lahi man si Brownie kay mura magmuwingig. Si Godi di man. Sige. Ara mo guna siyang ka takaw. Mono nga na siyang pakanon guys, tag isa do ka kutsara ra dyan ang ipakaon nila, dyan naganon ra nagsabaw. Bakit? Nagdasaya. Pau mo ko na agilang kanon. Na, magkurog-kurog, oh. Ginoo ni gadoble-doble na nangatang kagawanan. Nag-uupata sa senior, gag-uupata sa mga baby. Lamig siguro ba yung panakla magkiro? Magkurog na naman. Huwag na sila magkurog. Okay ra kay abtik man si Jack. Si Brownie man mo mag-uta mo lantaw kay magludya man. Alam mo hiro. Alam mo hiro. Sakto na. Bisig masubraan ra pod. Borno. Kalibang niya. Borno. Kasi ka Borno. Ha? Kumana sila guys, ug inam sa Yakult. Kadaplin sa mo kay manilihig ta. Tapos ni mga bataan ni, naram sinunod-sunod. Ano yung ang Yakult o, ganin yung gihurot. Naram sinunod-sunod. Limpyo yung handa ni kay. Malag magsigil mo dihag baklay-baklay. May limpyo. Ani kidugo na po ka, kadugo-dugo na po na yung dilat. Palitin natin ko ano wing, wing. Na, Magnapkin ka pangit, gidugo. inigling po niya kayo mo pilit sa yung lingkuran. Loya ni mo pangit, gidugo. Dugo po din yung iro ka. Dugon. Dugon po na sila. Bakit? Nagkamo, kamusta mo? Dugo. Awan na po. Dabaw lang ko sa ko ano yung pagkiranit mo. Anda, saan na Mikloy? Anda, saan na? Anda, sa kana kakamang. Diyan ang duwaan ron, sunsunuron na ni ron. Hindi kayo mo gawas na ron. Saan na ni mo? Uhinta! Anam, gawas na Mikloy. Ang singa na naman, trin-trin. Oo, kanang paglabod gugod mo. Gerat siya. Labod gugod mo. Ano, dyan ang gikuhit. Sa ako pa ugangan na, balangayo. Balangayo, siko. Kuhit na ni, sa kikamras. Akong ginan na, balangayo. At kuwan man na, tungkong man ako sa kabraso, lingin. Lalala. Asa naman? Ito nalaw ko na dyan magikamras. Namatay mo siguro na. Wala, di na mamatay kabraso na eh. Ako. Pagluko na siya. Ang balik ko na siya kuan. Wala ko yung basta na siya kasi siya salok pa na. Pamangan ta mo. Ala, sige. Ala. Lampahon ni siya kay dito. Lampahon, bitaw na si Brownie. Kasi lampahon na eh. Luyahon. Lablab na lagi di mag-away. Lablab. Mikloy. Huwag mo yung ao. Iyaman kung kuan yung gusto. Ala. Laka. Nakay kawala. Duha sila. Magtabang ni mo. Bakay! Kuan yung brownie. Siguro di manggod girang kaharot. Oo. Lablabra mo. O, nanapos Brownie. Mga
Natungtong dyan ha, Mikloy, aron di ka maabot. Minuoy lamas Mikloy. Dapat isig sagit. Na. Sama na dong imong relo? Hoy, Brownie, away mong chinilas pa oh. Brone! Saban dyan karong paparon. Hala, naog Mikloy, kinay nagatang. Hala. Hala, nangihi mo dia. Hala. Hala, kay nangihi. Nangihi man kadiha. Uy, kasi nangihi. Kani yung brown. Kani siyo. Sigode? Guri. Na, diha. Nangihi. At titita mo yun. Ay, sunod niya siyang lula oh. At na yung katakuan. Hala, sige. Tungtong ra lagi ka dito, karon di ka ma kaptan. Hala. Lablab ra lagi, hindi mag-away. Naraban ni sigsig binaw, sige ra tiniktin. Palaban ni Papa. Dali, saka. Saka. Tuwing. Gusto na siya musulod. Dili ka makasud diha kay sarado. Oh, di pa kada kagawas kay sarado. Ato na ka dito tungtong. Ini mga bataan ni. Ano lagi ng dagan-dagan? Mama nagikuit-kuit ni Mikloy ganina. May inuod na pod. Hindi lagi mag-away, maglablabra gude. Hinanay gi pamati si Brownie. Gude. Grabe ka jenis gude. Gudi mo yung active brown kay. Walang kaharot. Ayaw lagi gude. Gude. Pagbuwagan mo na ho ron. Ayaw lagi ko ano nas Brownie kay naglayag lawas dana. Wala, nas Papa, kasaban sin mo rong Papa ron. Ay, amigo! Amigo! Ang bilat, ang utin ni buto. Tara, kumigo ay. Kumigo, ming. Ming na ko, ming. Dagang makulit, ming. Sige, dali. May naging pareha mong mga gagmay pa, marang magkasundo. Nablabra ha, di mag-away ha. Ikog yung ganun yung... Diyan mo pong sungugon. Ala. Ang ulit ang sultan mo kay. Sulod na tiyo. Sulod na Mikloy la, sunod na. Mikloy! Dali.